Yes, hello, good afternoon. Sa akong mga friends, sa akong mga Facebook friends, o sa mga non-Facebook friends, sa akong family diyan sa Davao City, o sa akong mga classmates sa high school and college. Maayong buntag sa inyo tanan, o hope na sa maayong mong panglawas every day of your life. Tip for the day lang sa kuha, akong i-share sa inyo hadi ay, um, pwede ba tamo kaon og mga chips o junk foods if may naatay taas nga cholesterol o kanang mataas atong cholesterol o kanang naatay uric acid and high BP. Although dili siya pwede kay nga naman is very salty, no? So, daghan siya kay salt and also mga betchin o sa mga yung mga chemicals na preservatives. So kailangan lang nato magkaon pod og kanang mga healthy like mga organic foods or mga inana. So, naputay mga organic chips nga pwede nato i-alternatives para dili siya para dili siya masyadong maalat og less salty, less non-GMO na mga products. So, ano ko sa inyo, ihatag na ko sa inyo isa ka tips nga ito. Kani siya is non-GMO. Spice up with garlic and herbs. Inani lang siya. So, made of real vegetable chips. Composed of tapioca, patatas, sweet potato, taro, and parsnip. Anon siya. Dili siya kayo maasin, kanang maalat din kayo. Kaya nga naman, this is organic real chips. So, minsan naga-cravings po sa mga food na gusto nato sa kaunon, mga inani. So, we are going to choose na lang yung mga food na organic at saka non-GMO, no? So, this is my first tip. Subscribe in my channel o kanang please hit the bell button para next time may napod ko tips for for skin o kanang sa mga 40s and 50s nga para atong skin is okay lang gihapon, healthy lang gihapon o kanang sa mga foods and vegetables na makahatag sa ato kanang makabuo sa atong immune system sa atong body. So, thank you very much and good luck, good health, and always pray og kanang be away from and be safe from coronavirus. Thank you very much.